dali sa mga balbal. Magama din yung video ka, another content. Ano ba yun? With Secure TV. Ang content namo is What's in your mouth so, challenge. what's in your mouth challenge. So, versus din niya dula. Secure Vlogs versus Secure TV. So, as of now, walang ikabalo. Ready ba di sila nagpaway lang mga kalan mo? you can see them. Sige, gawa ka pa ilang kwenta. So, sige, atong magsugo na ta. Atong bugson. So, Rudel versus John. So, muna pa akong gipili. Vitamin. Tikipit. Boy. Say, Or mag-alcohol. sige, guess what? Kanduay. Mailaman dun mangilinom. Right. Fairness. Alam, makita ko din. Hindi ka pala mga ano? Correct. Hindi ka pala mga ka. Goal, tama. Bila ko kapriyan. Kulbaan naman po. Hindi naman po. Matignan yung timing na ako. Kamalos ko ni Ron. Let's see what happened to you. Sarap naman yun. Let's see. Let's see what happened to you. Ayaw ba, naghana. Hindi rabe. Kamay ron lang. Kulbaan na si Joy. Klaro mo na eh. Oh, kutag na. Hindi mo. Sunod na yan. Ano kayo ito? Gawin na lang. Yan, laro ko dito na. Kulbaan. Huwag ka na mahumba. Liptin pagilanay. So, it's a prank. Kudan-dugaan. Ano na? Lagi. So, kinsay mo una? So, me. So, you. Ikaw naman tapunan? Baan naman tayo? Baan naman ko anay? Matay ni... Tanduway na ba itong kauna? Ang sa putilain anay. Yan oh. Oh. Okay. Panty on sale. Camera. Oo. Ha? Kinukunor, tabang! Hindi ko kaginawa kamay, ano? Kama! Ako na! Nanimaho na. Ako na ba itong ragbuan, dire? Dario. Kulbaan, kaniya ng kulbaan! Dali mo ito una tanduway! Hindi makatag na, makaglibrig pa ni Udto. Pag ginawa wala ko kuwan sa... Sinubuha pala na part. Part, sinubuha pel. Say, Mayas si Dario. Dario kaniya. Dario. Kulbaan! Go! Ano pa, hindi makita sa audience, oh. Ay, Bill. Sila na, bahala ko. Tag na ah. Aho! Sige, luwa na. Ahus. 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 Oh, shit. My Come on, door. come on. Oh, kung di ay. Kabalas mo ka ron.
Ito to pa na nila. Bisa ko tayo pakaon. Oh, nana diri. Pwede na diha, og namo diha, pwede pod. Ina. So bad. Pinatudan Kuro-kuro buko mo. Nanguro guys. Sige, okay. Rasa putar mahulog. Wala. Ikaw kaya po. Wala. Easy. Iba, isa. Isa. Banga nga si Banga nga na siya. Banga. Mahulog ba? May tubig Banga. na. Umaya po. Banga nga din. Wala pa. Idali. Chew it, go. Parang kayo. Dile. Itong gipusa. Wala. Wala nga kaayo. Hindi lagi ko ang naglubot-lubot. Ngayon na pa ko sa akong handbag. Yung cigarette, tapos niya utikuan. Ate. Siya ka nagsidag. Wala nang anad. Wala pa, gaw. Pero excited kay Kagaw. Prepare kami. Ikura. Ah, Dili pwede si motor. dili. Minta na na. Say Ano eh, katong nasa junk food. Pwede. Oo. Mara katong yaga, nalimot ko. Nakakalimit siya din paniunturol. Ito na sa popcorn ba? Ano to? Pwede. Pwede. Nalimot ko. I'm love Kasi nga lang, English ko nga lang ano eh. Wait lang, mapay Tagalog. Tagalog. Nalimot ba ko? Tila ko, bro. Di na. Ay, yaga. Win, kuda. Nalimot dito ako, pero kapulog ko. Sa gani. Kabalo ka, pero nalimot ka. Kato naging sa popcorn mo, to? Kato na orange. Pwede. Okay, kaon sa to. Pwede. Yung orange. Di po orange. Orange powder. Zé? Zé, ito to sa popcorn. Correct na ang powder. Powder Correct na ang ganun. powder. Oh. Chili powder. Dili chili powder ito sa popcorn. Powder daw. Popcorn powder. Asa to? Powder. Basta may powder Check na to. to, Powder, check na na powder. Ah, sige. Kulang Basta nga na, kulang ra po to. Yung gitilawan siya. Kulang. Dilo. Okay. Di na, kato na ko, pero powder lagi siya. Powder. Orange powder. Powder. Nalimot ko. Nasa popcorn, no? Popcorn? Ano ka na flavor sa popcorn? Dili mo. Popcorn powder. O nasa Syria. Nasa, limot ko. Teng, murag 5 seconds na lang. Lumpia ka na lang? Ah. Balo. 5, Usa day para usa. 4, 4. 3, Balo. 2, 1. Balon? 1. Zero. Nang yeah, libreng paniyon to. Oo, kuba ako sa ta. Ano ba pre? Bueno. Cheese hotdog. Cheese powder. Cheese powder. Ay, God. Nado na sa popcorn. Kabalog ko ala naman na sa popcorn. Nalimot ko nga lang. Powder na siya. Sige. Hilo mo na tigar na yan. Kani man? Kani, alam mo. Okay na na? Ano, wala ra ba dyan ka insurance? Eh, ikuan, tabuni na ng ilong ini. Ay, ito po ginawa sa kay Brat.
Dali na mo. Sige, kuro-kuro na si Jojo. Ala, agay! Cellphone. Agay! Kita ka? Wala mo. Siya! There's a plane! Open your mouth! Dapit. Banga! Ah, shot! Boy bro. Good luck. Hala. Lami akay po ni Aldi. Kapan ka na hindi mao? Ay, pagkikapi ka Aldi. Mati na Aldi. Ako yung sakin ako na Ay, igawas na dila. Sili itong hindi pa kaang ganito. Ay, chuke! Basta ganahan ka ako ning i-dress og sulod sa mong baba ron. Sige. Ay. Tuloy na po. Tunoy. Sige na. Maghali ba? Tunoy. Sige, kana. Banga nga, sige, banga nga. Ay, Mike, ipakaon niyo ako ng Mike. Tabuang ka na. Kaya tuloy. Sige. Banga nga ba? Banga nga. Banga nga, huy. Usa pa. Ma, igawas na dila. Kana. Banga nga. Usa mo nila. Mukalit po, banga nga. Kini ako na kumbaan ko. Banga nga dako. Na, sige. Ay, banga. Ayaw, itak-om imong baba. Dili kay banga mo utak ko. Dili adi. Kana. Ako kay di pa sulod. Dili masulod kay makaon. Kaning kutsara, gamay biya kay gagbaba. Kamay kagbaba na. Kana. Batasong sa mata. Kain naging lami. Balik. Isa. Lahi. Patangag na naman ang karong. Patangag na gisas Sige, dali akong banga nga. Si Simon po dato. Ay, ate mo kani. Garnet? Banga nga ba? Banga nga rin. Oh, ay, basta ka. Tamo na, na. Sige, banga nga. Mga. Ay, ipas lang pa. Sige. Sige. Sige, gatarong na Sige, me. gani akong yana ka para di ka mo. Sige, banga nga. Karnig na na. Tanga Sige. Tigna, makaglibre jud kag paniud to karong watsona ka. Manok? Yeah. Ay. Muna na. Muna ka na na. Tiil manok. Huwag ka itong tanduay umta. Kan ano na? Kan harus makita. Sige. Kita dito karon karon ka pa. Hala na. Sa pungira yung ilong. Ayaw ra hoy. Hindi, giyan mo ko na. Lami na. Hindi kaya halata na ng flavor ba? Mas na ba? Saka yung tulungan eh. Nakuyawan ko. Kain ko magasapo sa sangga. Kaya info. Pwede pa. Kana. Kulang na lang. Panimot. Hard to get. Naman sila nagbaho doon. Tapos sa pungiyang ilong. Nasa mo pud ako kamot. Hana ro ibabaw oh. Kuna. Wala na kasi mga bard. Ayaw po dito. Baho. Tuking. Sa dati sa ako. Diyo, wow, Sige, kabalo sige, sa Doy. bagay dito talaga eh. Bangangan na para mahumana ta. Isa no. Ayaw. Pwede. Dara. Sige ba? Banga nga dayo, banga nga daan. Kana. Ina, bola ra niya. Minate agak kung ampay man eh. Suka. na Dayon. Sili. Dayon. Naigibutang ang tam isman gamay. Brag magic, brag bitsin. Wala ina kunti na to ba? Ay. Sige, Congrats. correct. Oh. Pang-sport. Congrats, si Simon ay makapanlibre. Una lain na to. Da. Sago naman ni tanan.